Snoop Dogg. Hey, what's up sa inyo mga kalapok? Sa wakas. Oy, George. This is it. Na namin diri karon sa Bibo Sa Bogo with OPLOKTV. Ulul. For the first time, sa wakas, wala lagi ni madruing among laagid na naging midiri. So, itorta mo diri sa among little paradise. Sige, sorry ta mo diri sa among lugar. Hey, what's up? Shout out. Uy, nata diri sa Aladdin. Tara, sorry ta mo diri. Napa sila pultahan rin. Obli, dire. Bali ba? Welcome to Mobile Legends. Balus ako dito lang, uyog. Say hi to our vlog. Hi to everyone to saying I love you. Huh? Gawas! What's up? I will give you 3 wishes. Very happy. So this is our first time no nga. Kuha sila sa Bibo Sa Bogo kay. Hanggang may plano pero karon na dyan wa madrawing gyud. Sa tinuod lang. Unsay buhaton diri. Acharon bis special bi by Kirby. Acharon bis special bi by Kirby. Short film. Kailan ako ba kayo? Sakit na kayo mo kibuhat sa ako Ano bang? Sakit na kayo. Oh, ginapita natin sila yung King dito. King Diego. Di, Bright mo juga. Ikaw mo kayo siya mo kayo pinaka-bright nga tao. Musulbad sa tanang problema. Sige, saan na pagsulbad eh? Sulbada daw eh. Quadre, masililas. Sa dito lang. Sige, saan mo pagsulbad eh? Bright mo kaka. Sige. Tapang iyo. Mayuho, magic ano niya eh. Okay, kaya dire. Nana mo ni itong kaan ba? Tara, di ko ano pa Ikaw, alam mo! Daan yun! Sakto! Kumaw. Barkada kita ita. Jungle! In our country, I am the finest tourist guide. And now, I will show you the finest Animal. in the country. Here, you can call this Tiroraptor. LUL! Ato na may kutob no. Welcome to the Manila Zoo, Cebu Zoo. Uy, nindot og live stream kay murag hire kayo kung magtang diri dapita. Grabe no. Nindot ang kuan ang lang palibot diri first time ni Netabo sa Bogo no. Ay, lisa mo to kay ito may mong kuan tiil jud. Normal ra buwa. Grabe! Ay, manakay diri Paris Mill day. Oh, Paris Mill day. Kamo, wa mo may Paris pagpuyo mo. Sana all may jowa. Sana all mahal. Sana all. Oh, ticket. Adul. Let's go! Arta ko yun. I'm scared you. Amping mo oy. Ha? Wala! God bless. Dai saya, udah ako. Kamarang dua. Very first time. Hindi na ako first time pero una pa ni. Oo. Jirets! Okay na ka diya? Manakay mi te tapos mag-vlog sad mi. Na-upload ba mo sa vlog? Sige, amping. Wala ko partner. Pero soy, kamong dua na. Bye. I'm scared of height. Huh? Hadlok ka na? Hala ni upaw. Kita na. Kami na. Tingnan niyo ko virgin.
kanino? Uy, dapat tips ano na yun, dapat sanding juga karmi kayak buwan ka oh. Kubaan ko ano eh. O akong balikon di ay no, sa dalang wayuyap, Mayra. Kapulang na uyap. Uy, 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 uy. Magunit ako eh. Wala natin hagdan. Ah, nangiyak. Ablihin mo yun. It's careful! Daghal ang amo. Kung ako mang yun yung bayad. I love you! Maura to. Oh! Uy! Kakawan ko! Wala, patay, di na ma-play. Oh! Nasa kami, magkakong. Ano yung lain? Ah! Lalo. Amping! Laina na, ilakaw. Kumusta? Ah! Gusto na akong pangutana. Kinsa na ako nagsakay na eh! Kumusta, Del? Okay, gatag. Kalimot ko sa panganyaw. Ako sa transition na. Ikaw, bay? Kumusta, bay? Ha? Hotdog! O, sige na. O sa experience? Kumusta experience? Nakaw, kabuhi. Nahurot akong tinuga to da. Grabe ito nga experience ba? Grabe agad. Nindot og lights rin. Bulabog sa Bibo Sa Bogo. Yes sir. Vlog take over mga kaibigan. Grabe yung kayo ito nga experience to kay. Yun na maganda. Forever.
Happy lang ka po. May pagkanino to guys dire kay pero di na ko ganan mabalik dito dapita kay murag kuan siya sumpa. Di ako, sumpa ako diha. Klaro. Kapaw na ko asa ko mag-vlog. Tara. Oh, ninduto. Klaro kay kana. Oh, klaro kay Piskat. Klaro kay Klaro kay Piskat. Chakra wa chakra. So karon no mingaw-mingaw na diri sa among bakuran. As you can see, gamay-gamay na nagtao dara akong amiga si Tessa na Baka elot. di sa mong... Wala na may laing buhaton kay kami naman lang tao diri. Wala na may laing buhaton, magsaba-saba na lang mi. Balik ka istorya. Dili ka tao. Sayo ka. So kami na lang diri mga hayop. So tanawa nindot kayo ang mga Andrea ninipot daghan siya. Daghan siya kaninipot. Kayo narawa mga kauban ni Jeric. Para. Nanera mi diri. Lingaw kayo. Woo! Sa katong mga nag-request pa no? Kato nag-request nga mga nila to sa Bibo Sa Bogo. Mao na ni. Asa na mo? Bulabog. Asa na mo? Asa na mo? More fun. More fun. Ikaw eh. More fun is more fun. Oh my. Forevermore. Kani, kasabot ako ni mga paingon na ni Pauli. Ha? Paingon na ni Pauli. Mura tagi kasal rin no. Kuan Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ready to fight for the Tara, I remember the chant. Siya ko na pinakagwapa ko sa among grupo. Sure, di ako eh. Uyab ni Jeric. Uyab ni... Wait, uyab. Ganahan niya na siya madali. Uyab ni... Kit. Kit si Drake Dadula. Tama ka diho eh. Jig, kisa kita mo uyab, Jig? Kisa kita mo uyab? I don't wanna mention. Ay, nagsugod ay. Ay, nagsugod. Ay. Ay, wala. Ikaw, di rin mo i-shoutout imong uyab nga vlogger? Oh, shoutout eh. Kinsa man? Ingna po ni mo yan, subscribe me. Kare diri. I-subscribe sila sa OPLOKTV ha. Don't forget like and share, comment and subscribe. Kaya subscribe mo siyang channel niya. Dapat boss. Nga ina pa niya papa nga i-post mo sa lumad. Oh, i-post. Ha? Sige, bye-bye. Bye-bye. Para lingaw ta maglakaw ta pagkuha nun. Oo. Jogging.